Ayong adlaw kanatong tanan higsuon. Naa pa kay kasaligang Kristohanon karon? Naa pa kay kasaligang mga pastor karon? Mao ni pangutana sa nagkadaghang mga Kristohanon nga naa sa kabugaton sa ilang kinabuhi. Nga wala makahibalo asa paingon tungod wala sila'y mabati nga mensahe gikan sa Dios. Wala sila'y mabati nga tingog sa Dios kundi nga tingog sa mga tao. Tingog sa mga tao hunong mga tao nagkinabuhi nining kalibutan. Apan ang Diyos wala gyud magpangita og mga perpektong mga tao o Kristohanon o perpektong mga pastor. Apan nagatudlo og dalan paingon sa pagkamatarong o pagkabalaan. Paingon ngadto sa pagkaperpekto nga mga anak sa Dios. Dili nato ni makita karong panahon na adto ta sa balang kasulatan aron makakita patag paglaom. Aduna ba tay kasaligan nga mga Kristohanon o pastor, mga tao sa Dios dining atong kinabuhi. Basahon nato ang Salmo 1 gikan sa bersikulo 1 ngadto sa 6 aron makita nato kung unsay mga timailhan nga gihatag sa Dios nga angay nato makita nga dunay mga Kristohanon o mga pastor leader nga kasaligan karon sa atong matag iglesia. Basahon nato maigsuon ang Salmo 1 bersikulo 1 ngadto sa 6. Nagaingon maigsuon. Bulahan ang tawo nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan. Ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay. Og sa kasuguan niya nagapalandong siya at sa adlaw og sa gabi. Og siya may sama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan sa tubig. Nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Tansang mga dahon usab dili malaya. Og bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. Dili ingon ni ana ang mga dautan. Kung dili ingon sa uhot na ginapalid sa hangin. Busa, dili magatindog ang mga dautan sa paghukom. Ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Kay naila sa ni Jehova ang dalan sa mga matarong. Apan, ang dalan sa mga dautan, mawala. Mao kini ang pulong sa Dios maigsuon ngay natong pagadawaton karong paknaa ako kining giuluhan kasaligang tao sa Dios. Magampo ta maigsuon. Dalay ko namo amahan, salamat sa imong pulong nga mo nausabang magtultol sa among dalan paingon sa pagka Dios nun og mga anak ninyo. Hinaot pa nga dili mi mapukan nining kahimtang sa among kalibutan nga ang mga Kristohanon o mga kalibutanon daw murag nagkauban na. Dili na makita ang mga timailhan. Apan salamat sa imong pulong kay kini mo'y magtultol kanamo sa mga taong kasaligan pa. Lord, tudloi kami nining takna sa imong kabubuton. In Jesus' name. Amen. Ning atong gibasa maigsuon Salmo 1, bersikulo 1 ngadto sa 6. Dunay tulo ka timailhan sa mga tao sa Dios nga angay natong kasaligan nining panahon. Dili gyud mapakyas ang purpose of God, ang iyang katuyuan, og dili po mapakyas
ang iyang kabubuton sa mga Kristohanon sa atong panahon. So, tanaw nato kining tulo ka timailhan nga bisan pa sa atong kahimtang karon naa pa gay atong kasaligan. Ato kining tan-aw kining mga timailhan. Primero, kasaligan ang tao sa Dios kay doon na siya'y lig-ong baruganan. Mao ni atong pangitaon, lig-on bang baruganan sa usa ka Kristohanon o lig-on bang baruganan sa usa ka leader, pastor sa iglesia? Versikulo 1 nag-iingon na igsuon makita nato ang iyang baruganan. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton. Ang usa ka tawo nga kasaligan, tawo sa Dios nga kasaligan, maigsuon ato makita sa iyang baruganan. Siya dili matarog, siya dili mapukan, siya dili malarot sa iyang baruganan. Mubarog yun siya. Pusa sa tulo ko pamaagi sa tintal ning kalibutan, tintal sa yawa, tintal ning lihok sa kalibutan, mubarog yun siya. Primero, dili siya musubay sa tinun-an o tinuuhan sa mga dautan. Maigsuon. Ikaduha, dili siya mutindog sa pagpanginabuhi sa mga makasasala. Ikatulo, dili siya mulingkod sa binuhatan sa mga mayubiton. Kung sa mga man sa Biblia, maigsuon. Primero, kadtong tentasyon nga pagdagan sa usa ka taong dunay baruganan, isip nga Kristohanon, dili gyud siya musubay sa dalan o magalakaw sa tambag sa mga dautan. But pasabot na mao kana ang gugma pinaagi sa unod. Pangibog sa unod. Nga usa ka tawo nga mubarog dili gyud siya maibog sa unod. Sumala sa giingon sa 1 Juan 2:15 ngadto 17 nagingon, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diha kaniya. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod mo ni primero. Mubarog siya sa ang iyang faith, sa iyang pagsalig, pagtuo nga digid siya mulakaw subay sa tambag sa unod. Busa naagyud siya sa espirituhanon bisan pa nining lisod natong kahimtang sa kinabuhi ning kalibutanon, daghang mga Kristohanon nga nag-angkon na panaan nagkinabuhi, nagkalipay na anang naligo sa tanang kahilayan ng kalibutan apan ang tao sa Dios mobarog yun sa iyang baruganan. Nadigid siya mulakaw subay sa doktrina tinuuhan sa mga dautan. Lust of the flesh. Nga naman, kayang unod, pakat basahon ng Roma 8, versikulo 5 ngadto 8 nag-ingon. Kay ang mga nagakinabuhi uyon sa unod, mga makilawas nun sa ilang pangunahuna. Apan ang mga nagakinabuhi uyon sa espiritu, nagapaghunahuna sa butang sa espiritu. Ang pangunahuna alang sa unod musangpot sa kamatayon. Apan ang pangunahuna alang sa espiritu musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Kaya kaaway sa Dios ang pangunahuna nga alang sa unod. So busa ang taong dunay baruganan kay balo siya. Na kung siya mulakaw diha subay sa pagtulunan, sa tinuuhan, sa mga kaaway sa Dios, sa mga dautan, kaaway siya sa Dios. Kay kaaway sa Dios ang pangunahuna nga alang sa unod. Kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Sa pagkatinuod, dili kini makahimo sa pagpailalom niini. Og ang mga ana sa unod, dili gyud makapahimuot sa Dios. Ang ilang gipahimutan, ang ilang unod. Apan ang taong matarong, makaila siya kung
Angay ba ninyang buhaton? Angay ba niyang ipanginabuhi ni? Kay balo siya nga dili makapahimaya sa Dios. Ang lihok sa unod. Ikaduha, ang pangibog sa mata. Atong basahon maigsuon sa bersikulo 1 sa Salmo 1. Bulahan ang mga tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dalan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala. Mao ni ang pangibog sa mata. Dalan sa mga makasasala. Atong basahon ng 1 John 2:16. Nagaingon, maigsuon. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o ikaduha, o ang pangibog sa mga mata. Kanang pangibog sa mga mata, tag-as kayo og mga panlantaw, mga dreams, mga pangibog, mga kanang tinguha na mo dato sila, maayo ang ilang kinabuhi. Apan ang sa kataong dunay baruganan, dili siya makipag-uban sa binuhatan sa unbelievers. Kaya ang ilang mga mata nandagko gyud nining kahilayan ning kalibutan. Dili siya makipaghugoy sa ilang mga kalipay. Pag sa ilang kalipay ng kalibutanon, maigsuon kay balutang ang kalibutan paingon sa kapildihan dito sa kalayo. Muna nga, ang usa ka tawo sa Dios nga angay natong kasaligan kanang siya may dunay baruganan. Unya ikatulo, dili siya mulingkod sa binuhatan sa mga mayubiton. Lastly, sa Psalms 1:1, nagaingon, bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga dautan, mao na sa flesh, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, mao na ang lust of the eyes, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, pride of life. Di ba? Balikan nato 1 John chapter 2 verse 16 ngadto sa 17, nagaingon may gisuon. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod ug ang pangibog sa mga mata ug ang paggarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan kundi sa kalibutan. Og ang kalibutan mahanaw og ang pangibog niini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kangturan. Mao di ang mo magpabilin kadtong dunay baruganan. Garbo sa kinabuhi maigsuon ang mga taong mayubiton sa Dios. Dili man sila motuog Domingo, dili man sila motuog kining pagsimba sa espiritu kamaturan kay unod no ng ilang pagsimba. Unahon nila ang lihok sa unod, ang garbo sa kinabuhi. Apan ang usa ka taong dunay baruganan, dili gyud siya makipag-ipon, dili makipagtipon sa ilang mga binuhatan. Dili makipagkinataw-anay sa mga pagyubit nila sa Dios. Kay kini way paghigugma sa ministeryo sa Dios. Usa na kadakong pagyubit sa Dios. So dunay timailhan. Primerong timailhan nga angay natong kasaligan, mao ang tao nga dunay baruganan. Magpabiling gyud siya sa iyang tinuuhan. Dili siya magpadala, dili siya musubay sa tambag sa mga dautan, dili siya mo tindog diha sa pagkinabuhi sa makasasala, o dili gyud siya mulingkod diha sa binuhatan sa mga mayubiton. Ikaduhang timailhan sa mga tao sa Dios nga ngay nating kasaligan, mao kini. Ikaduha, kasaligan siya kay duna siya ligong tinubdan. Duna siya ligong tinubdan. Tanaw na itong versikulo 2 sa atong Salmo 1. Kung dili anaa katong tao nga dunay baruganan, dili gyud siya magpadala ng kalibutan, kung dili anaa sa kasaguan ni Jehova ang iyang kalipay, og sa kasaguan niya nagapamalandong siya sa adlaw og sa gabi. Mao ni iyang kalipay, ang iyang tinubdan, ang iyang busay, ang iyang tubod, ang iyang source sa iyang kinabuhi, sa iyang kalipay. Ang iyang kalipay was kahilayan ng kalibutan, wadias duwa ng kalibutan, sa sugal-sugal, sa inom-inom, sa sayaw-sayaw ng kalibutan, kundi ang iyang source of happiness
mao ang pulong, ang kasuguan nga Jehova. Tinubdan but pasabot tubod sa iyang pagkatao. Tinubdan ang iyang kalipay. Naigsuon, kinundong ko nito sa 6 anyos pa ko. That was 1956. Sa among baryo sa Ginsangaan, sa ibabaw, sa buod, Ginsangaan. Nga kadas hapon, magkadungan mi mga silingan sa pagpasan sa among mga sagkob. Kay mauyang mong panahon, doon na may kalipay, manag-awit mi paingon dito sa tubod. Sa tubod, sa atabay, diastilan sa bukid. Kay tuang tubig nga pagkapugnaw, pagkatinaw, tamis kayo pagaimnon. Og adto mi magkaos mi dito, sa among dag-on sa balay niya, balik na pud mi hantud mapuno ang among sudlanan banga. Mao ni among kalipay maigsoon kay tungod kining tubura sa tubig mo'y naghatag namog kinabuhi. Sa diha kami pagauhawon na ang tubod. Sa diha nga kami kapuyan na ang tubod. Sa tanan nga dunay maglaba na ang tubod. Maigsuon, mao ni kalipay sa among baryo. Mao ni among kinabuhi diha. Bisag way mga kwarta, pobre in town, mga sara, mga sawog sa balay. Unya nadlapok pa ng silong, apan ang among kalipay naas tubod. Ang usa ka tawo nga kasaligan, tawo sa Dios, naa ang iyang kinabuhi kalipay sa tubod. Unsa may tubod? Ang mao ang kasuguan, mao ang pulong sa Dios. Nagingon sa atong bersikulo na nagaingon, ang tao, ang ayang kalipay naas kasuguan ni Jehova, og sa iyang kasuguan nagapamanlandong siya sa adlaw sa gabi, dili gyud siya mubuhi. Kay tungod kanang mga pulong sa Dios mo nay tubig sa kinabuhi, mo nay gatas nga makapalig-on sa iyang mga kabukugan, sa iyang mga kaunudnan, sa iyang kinabuhi. Og usa ka pastor na ang imong tinguha diha sa tubod sa kinabuhi na sige tuon ka adlaw magabi aron dunay kay kahatag sa mga kaigsuonan nga naa nagikapoy, naa nang nangaluya tungod sa problema sa kinabuhi, nas mga kasakit, og ang pulong sa Dios, ang tubod sa kinabuhi mo ihatag sa pastor ngadto sa iyang mga tinun-an aron sila mulaski mo barog sila diha sa ilang pagtuo. Busa ang tao sa Dios nga nagpangitag kalipay, dili ang kalibutan, kung dili ang tubod sa kinabuhi, mao ang pulong sa Dios. Kung ikaw pagauhawon na ang tubod sa pulong, kung ikaw nagaluya na ang gatas sa pulong. 1 Peter chapter 2 verse 2, og sama sa mga bata nga bag-o pang nahimugso, tinguhaan ninyo ang espirituhanong gatas nga walay sambog, aron nga pinaagi ni kamo magatubo sa inyong kaluwasan. Di kay maluwas, kundi magtubo sa inyong kaluwasan. Kung magtubo ka, maigsuon, dili na gyud ka mo subay sa doktrina ning mga taong dautan. Dili ka na mo barog sa ilang dalan. Dili ka na mo lingkod sa mga mayubiton. Ano man? Kay tungod, busog ka sa tubig sa kinabuhi, ang pulong sa Dios. Mao na nga ang kasaligang mga tao, Kristohanon, o mga leader, mga pastor, preachers, ang ilang kalipay anaa sa pulong sa Dios aron na ila pong matagaan og kalipay, kahimsog, kalig-on, pagbarog ang mga kaigsuunan, mga membro nga naa nga dagma sa ilang mga sala, nga dagma sa ilang kahuyang, na sila nasalaag sila tungod kay way nagbantay nga karniro. Na way nagbantay nga pastol, nagpasagad ang pastol, nga nasalaag, nagkasamad-samad na ang mga miyembro sa iglesia. Subusa ang usa ka tawo nga kasaligan sa Dios, dunay baruganan ug dunay tinubdan. Og ikatulo, kasaligan siya kay duna siya'y igong titulo. Duna say title, duna say ngan nga Kristohanon, ngan nga pastor, ngan nga alagad sa Dios.
nga anak sa Dios. Ug dinhi sa atong teksto unsa gingan ni anang tawo nga naang iyang kalipay sa pulong sa Dios nga dili siya mobarog, motindog, mulingkod sa baruganan sa mga mayubiton. Tan-awon tos bersikulo 3, Salmo 1:3. Og siya may sama sa kahoy nga nagtanong sa daplin sa kasapaan sa tubig, nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga ginabuhat niya magamauswagon. Maigsuon, usa ni ka handurawan, usa ka larawan ni sa usa ka kinabuhi nga taong Kristohanon nga iyang kalipay naa sa pulong sa Dios, masama siya sa lig-ong kahoy nga nagtanom. Dili kay ingon nga nagtanom diha, sa English na gitanom. Pinuyo ang gitanom, daplin sa kasapaan aron makapanibsib, aron makasuyop sa gatas o sa tubig sa pulong sa Dios. O siya ang magadala siya dunag siya bunga, mamunga pag yun. O niya ang iyang mga dahon dili yun malaya, naagyod sir permig yung labas. O unsa iyang pagabuhaton, magmadaugon, magmauswagon. Sama ra po sa usa ka pastor, kung ang iyang kalipay ana sa pulong maigsoon, daw sama sa lig-ong kahoy ng iyang mga trabaho, ang iyang lihok, pagkabot dito sa pulong sa Dios aron malig-on ang mga bunga, ang mga membro, dili mga laya, dili mga tagak ang bunga, dili mga bulok ang mga bunga, kundi naagyod labas. O unsa iyang pagabuhaton na igsoon, mas mauswagon gyud ang iglesia, mauswagon gyud ang ministeryo sa Dios. So mao ni titulo sa usa ka kasaligang tawo sa Dios nga dunay baruganan ug dunay tinubdan. Siya gyud dunay maayo ug lig-on titulo, daw sama sa usa ka dakong kahoy nga lig-on nga gitanom daplin sa kasapaan. Aron ang iyang mga gamot ito gyud mutuy-an nga do paingon dito sa tuwig. Aron iyang isupsupo na unya iyang ihatag, i-distribute katong iyang nakuhang gatas o tubig gikan sa pulong, iyang i-distribute sa mga miyembro sa iyang lawas. Aron kini mga hinog, pagkaanindot nga labas kayo ang dahon o sa iyang buhat na magmasuhagon. Nang kalipay sa tibok iglesia, nang kalipay sa tanang mga miyembro, nga sila gyud nga lig-on sa pulong sa Dios tungod sa usa ka pastor nga ang kalipay niya maong kasuguan, ang kalipay nga magpahantong, magpalig-on, magpahinog sa mga bunga sa iglesia. Apan dili ingon ana ang mga dautan nga Kristohanon, dili ingon niya ng dautan daw pastor. Nagingon sa bersikulo 6, 4 nga to sa 6, dili ingon niini ang dautan, kundi ingon sa uhot nga ginapalid sa hangin. Busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom ni ang mga makasasala diha sa katilingban sa mga matarong. Kay naila ni Jehova ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa mga dautan mawala. Kung sa gisulti na sa bersikulo 5, Mekson, busa dili magatindog ang mga dautan sa paghukom. Dili gyud siya kauban sa hukom. O dili siya angay nga makaipon sa katilingban sa mga matarong. Kung sa may buhaton, tangtangon. Tangtangon ka ng usa ka tawo nga dili gyud wala gyud kahinungdan. Dili angay diya sa katilingban sa matarong. Mga igsuon, ang sama nila nining mga taong dautan, ngoy pagtagad sa iyang baruganan, way pagtagad sa tinubdan, sa iyang tinuod kinabuhi, sama siya sa uhot. Kung sa may suod sa uhot, wala gyud. Way suod, puro si tsura lamang, puro nag-angkong Kristohanon, apan way tinuod nga unod nga Kristohanon. Manang dili siya angay dito sa hukom sa Dios, wa siya kabutangan. Dili po siya angay sa katilingban sa mga matarong. Mo na nga, pag-abot sa panahon, og di magaling mahinukman karong panahon na,
Hinukman lang gyapon pag-abot sa paghukom sa Dios. Mateo 25 versikulo 32 nagingon kadtong mga adlaw og sa iyang atubangan pagtapukon ang tanang kanasuran og iyang pagalainon ang usa ka gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Adto na makita. So busa dili gyud sa makatindog sa paghukom kung dautan, dili kasaligan. Labi na dili siya angay nga mubarog ipon diha sa katilingban sa mga matarong. Kinahanglan naay mo desisyon ng tibuo katilingban may mo desisyon nga tangtangon siya kay tungod makaangin siya sama sa usa ka basket ka kamatis nagalibulok usa maangin ang tanan. Nga naman di man siya makaipon dito sa paghukom o dili angay makatigom sa katilingban sa mga tarong. Versikulo 6, atong basahon. Nagaingon, kay naila ni Jehova ang dalan sa mga matarong. Apan ang dalan sa mga dautan, wala. Wala sila'y dalan. Walay makita. Kailang Ginoo kinsa tong mga matarong sumala sa Juan 10:27-28 nag-iingon may igsoon. Ang akong mga karnero nagapatalinhog sa akong tingog og ako makaila kanila og sila nagasunod kanako. Og ginahatagan ko silang kinabuhing dayon. Og sila dili gayud malaglag. Og walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Apan ang dalan sa mga dautan, may igsoon, atong tan-awon kadtong mga nagsugod sa dautan nga buhat, kahilayan ng kalibutan. Makita gyud ang ilang tinuod kinabuhi sa sinugdanan wala gyud na sila'y unod. Uhot lang gyapon na sila. Busa nagingon ng 2 Timoteo 3:13, nagingon samtang musamot pa sa pagkadautan ang mga taong dautan o ang mga pahisalaag ang mga ang limbungan o ang mga limbungan magpadayon bigla sa dalaliyok dili na pabadlong. Kinahanglan sultian ninyo sama sa giingon sa Galatia 6:1 kamo mga espirituhanon may badlunga kanang mga taong nangaluya o nangahulog sa sala. Kay tingali tagaan pa sila og paghinulsol sa Dios. Hosea 13:3 nagiingon, busa sama sila sa panganod sa kadlawon ug sama sa yamog sa kabuntagon nga sayong mahanaw. Sama sa takop nga ipalid sa alimpulos gikan sa sulog nga giukanan ug sama usab sa aso gikan sa panghan. Pagka pait sa kahimtang nini mga taong di kasaligan kay way baruganan, way tinubdan, way titulo. Pero sa aplikasyon na igsoon, palihog susiha ang imong kaugalingon. Susiha ang imong kahimtang. Sama ka ba sa kahoy nga gitanom diha sa daplin sa kasapaan? Nakapanibsib ba ang imo mga gamot? Nakapansuyop ba ang imo mga gamot og tubig og gatas, lunsay gatas sa pulong sa Dios? Og ikaw ba namunga sa pagkamatarong? Namunga ka ba sa pagkabalaan? Kay kung way pagkabalaan, dili gyud nimo makita ang naong sa Dios. Hebreo 12:14. Panlibasugi ang pakipagdinaitay uban sa tanang tao o ang pagkabinalaan na kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Kung ikaw usa ka leader, usa ka pastor, mahinungduman ka kaha, angay kakahang sundugon sa mga miyembro. Nagiingon ng Hebreo 13:7. Hebreo 13, versikulo 7. Hinumdumi ang inyo mga pangulo
Sila nga kaniadto na nagsulti kaninyo sa pulong sa Dios. Palandungan ninyo ang gisangputan sa ilang kinabuhi. Maayo ba? Angay bang pagasundugon? Kung angay gali og awatan ninyo ang ilang pagtuo. Kung ikaw do na kay no kining usay nga na kadang masyado kang tunay kapintasan. Why angay nga mo sundo nimo? Sama ni Pablo, ikaw ba kung pastor ka sama sa usa ka iwa didto sa iyang mga anak nga manok, no? Piso. Mingon si Pablo sa 1 Thessalonians 2:7-8. Apan nagmalulot kami diha sa taliwala ninyo. Ingon sa iwa nga nagaalima sa iyang kaugalingong mga anak. Busa tungod sa among may gugmaong kamingaw alang kaninyo, gitinguha namo ang pagpaambit kaninyo dili lamang sa maayong balita gikan sa Dios kundi usab sa among kaugalingong kinabuhi. Angay ka bang sundugon? Tinuod ba nga ikaw naghatag og kinabuhi sa imong mga miyembro diha? Kay kamo naingon nahimo man nga among mga minahal. Uyab. Makaingon ka kaha igsuon kung ikaw usa ka pastor, nagtukaw ka alang sa mga miyembro sa ilang kahimtang. Sa pag-ampo kanila. Hebreo 13:17 nag-ingon, kinahanglan magmasinugtanon kamo sa inyong mga pangulo o magpasakop kamo kanila. Kay sila nagatukaw alang sa inyong mga kalag. Ingon nga mga tao nga unya maghatag og husay. Sugtan ninyo sila aron kini ilang pagabuhaton uban sa kalipay, dili uban sa kasugo. Kay ang ingon dili man makahatag og kaayuhan kaninyo. Nakahatag ka bang kalipay kung ikaw Kristohanon sa imong isig kay Kristohanon? Kung ikaw pastor, nakahatag bang kalipay? Angay ka ben taong sugton o sundon. Badlungonon ka ba? Naututadi ka badlungonon. Kung kamo miyembro sa iglesia, hay naman mo karong nining kalibutan na. Puno na ninyo ang Facebook, puno na ninyo ang TikTok, kung nagkalain-lain pa, busy mo, tanang oras ninyo diha, wa mangali oras sa pagbasa mo, basa mangali mo, katugon mo dayon wa pay pila ka minuto apan sa TikTok, sa Facebook, halat tinuod. Tanang kalihukan ninyo sa kinabuhi inyong bandera diha. Imbis na ang pagsimba ninyong malipayon sa kada Domingo, apan unsaon man kung wa mo'y mapaminawang pulong sa Dios. Naa kinahanglan naas Bible study, nasa prayer meeting, sa pagbasa sa balaang kasulatan. Nagtuo ka kahaigsoon nga ikaw nahimong suod sa Dios. Pag hinulsuli ang imong buhat karon, napay higayon, muhatag pang Ginoo. Kay kung dili mo paghinulsulan ang imong naibaw-an nga sayop o sala, dako kay ng sala. Tanawa hinumdumi Santiago 4:17 nagiingon. Busa ang tao nga nasayod unsay matarong nga pagabuhaton ug wala magabuhat niini, siya nakasala gayon. So busa may igsuon, timan ang atong nadunggang pulong karon. Kasaligan ka bang tao sa Dios? Makasandig ba ang mga kaigsunan nimo nangaluya, nangatumba, nangalipong na tungod sa kagutom sa pulong sa Dios? Kaya imong gihatag sabsabon og baboy kadas Domingo, kadas prayer meeting, puros pagkaos baboy ang imong ipakaon sa imong mga miyembro. Sao naman na? Dili gyud ka kasaligan. Kung way mo tangtang nimong iglesia, naog na lamang.
sa imong ministeryo. Mas maayo pa. Mas maayo pa. Salamat Ginoo sa imong pulong nga may makapamadlong sa among mga kinabuhi. Dili lamang sa pastor, kung dili sa matag usa kanamo nga nagpasagad sa among kinabuhi. Igo nami, kontento nami nga mukaon may kinanunong baboy na dili makapahimsog, makapalig-on sa among mga kalan. Naano no ng among panghunahunang kalibutan. Pasaylua kami o Ginoo. Tabangin taon mi, padadin mi og tinuod mga taong kasaligan. Nga dunay baruganan, dunay tinubdan, ug dunay lig-ong titulo. Salamat Lord. In Jesus' name. Amen.